Sa labing uwahing kalambuan sa mga kaso sa COVID-19 sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, miabot na og 11 ang nagpositibo sa maong sakit, human makuhai og swab samples ang 164 ka mga mananagat nga gikan sa Palawan. Kagahapon, duha ang unang na-report nga mga tripolante nga nagpositibo. Gikan sila sa lungsod sa Sambuan ug Santander. Samtang laing siyam nga nagpositibo, nagpuyo sa nagkalain-laing lungsod sa Negros Oriental. Gipahibaw sa Provincial Health Office nga nagnegatibo ang laing 91 ka mga tripulante nga giswab test. Kansang specimen gipada sa Vicente Soto Memorial Medical Center Subnational Laboratory aron masusi. Gihuwat pa usab ang resulta sa laing 62 ka mga tripulante nga na-swab test. Atong istoryahan atong kahapon o gabi na ay siyam kabuok nga niabot nga result. Ang duha na-admit naman to sa NOPH pero asymptomatic. Kanang siyam karon nasa usa ka facility sa quarantine facility sa Negros Oriental province pero ibalhin nato siya sa another government facility.